Adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan. Petsa 19 sa bulan sa Hulyo tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, Kapitulo 12, versikulo 38 ngadto sa 42. Unya pipila ka magtutudlo sa balaod og mga Pariseo miingon, magtutudlo, pakit-a kamig milagro. Apan mitubag si Jesus, pagkadautan gayud sa mga tao karon, wala na'y pagtuo sa Dios. Nangayo ka mog milagro kanako, dili ako muhatag niini. Ang milagro nga akong ihatag kaninyo maura ang kahibulungan nga nahitabo kang Jonas nga propeta. Sama nga si Jonas tulo ka adlaw og tulo ka gabii didto sa tiyan sa dakong isda sa dagat. Tulo usab ka adlaw og tulo ka gabii ang anak sa tao sa ilalom sa yuta. Sa adlaw sa paghukom ang mga tao sa Ninive, mamangon og musudya kaninyo, kay naghinulsol man sila sa ilang mga sala sa pagkadungog nila sa wali ni Jonas. Og hibaluih nga dinhi, ani ay labaw pa kang Jonas. Sa adlaw sa paghukom ang reyna sa Sheba, mubangon og musudya kaninyo, kay mipanaw siyag layo kaayo aron lang pagpamati sa mga maalamong pagtulunan ni Haring Solomon. Og hibalui nga dinhi, ani ay labaw pa kang Solomon. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.